Mukapin sa 17 milyones pesos nga balor sa ginunahang shabu ang nasakmit sa mga sakop sa Cebu City Police Office sa ilang bypass operation sa managlahing lugar sa siyudad sa Subo. Si Femari Dumabok sa report. Nadakpan atol sa bypass operation sa City Intelligence Unit sa Cebu City Police Office ang duha ka mga suspect kinsa nakuha og binulto sa ginudahang illegal nga drugas sa Purok 8, Barangay Kamputhaw, siyudad sa Subo, pasado alas 9 sa gabi nitong Martes. Motimbang sa 2 ka kilo sa gituhang shabu nga mobalor sa 13.6 million pesos ang nakuha sa dinakpan. Gilagway sila nga mga bag-ong drug personality ug giingong kontak niini ang usa ka drug personality nga naa sa jail facility. Samtang nasikop sa mga sakop sa Drug Enforcement Unit sa Mambaling Police Station sa usa ka high-value individual atol sa bypass operation sa Sitio Puntod, Barangay Mambaling nitong Martes sa gabi. Nasakmit gikan kaniya ang 508 grams sa gituang shabu nga mobalor sa 3.4 million pesos. Gingong ang amo sa suspetsado ang naasod sa jail facility. Samtang mukapin sa usa ka milyon ka pesos ang balor sa illegal nga drugas nga nasakmit sa tulo ka naglahing bypass operation sa miaging Martes ug Miyerkules sa Dakbayan sa Talisay. Unang nasikop ang duha ka mga high-value individual sa Galaxy Street, Barangay Tangke, Talisay City. 8 ka puto sa ginudahang shabu nga mobalor sa 680,000 pesos ang nasakmit. Samtang duha usab ang nasikop sa bypass operation niadtong Martes sa kadlawon dito sa Sitio Ratan, Barangay Tangke. Nasakmit gikan kanila ang 4 ka puto sa ginudahang shabu nga mobalor sa 170,000 pesos. Niadtong Martes sa gabi nasikop usab ang 27 anyos nga nagpuyo sa puro kasaging Barangay Lawaan Dos kinsa lumbad nga taga Barangay Inayawan, Dakbayan sa Subo. Mato di President Colonel Wayne Magbanwa, hepe sa Talisay City Police, nga ang trabaho niini pagpamaligya lang sa naniling drugas. Nasakmit gikan sa dinakpan ang nitimbang og 25 gramos nga dunay gibana-bana nga balor nga 170,000 pesos. Kasong kalapasan sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang ipasaka batok sa mga dinakpan. Uban ni Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.